Kamo mga tawhanon ug inyong masabtan. Ang kabataan usa ka dalan. Usa ka dan nga kamo dili maglisod pagsaka sa gingharian sa man. Sila ang dalan nga kamo makasabot ug unsa ang kasaysayan sa kabataan. Sa balaang libro, anay kasaysayan may tungod pagtulunan, may tungod sa paghukom. Ang paghukom kamo nasayod kung kamo magsubay sa dalan nga dili iyas amahan, anak niyo masayran nga dili kamo nga makasaka sa gingharian sa man. Sa panahon kung kamo magsubay sa giyanan sa man, dili kamo maglisod pagsaka sa gingharian sa man. Kung nakita niyo mga tawhanon, daghan nagdaag pundok sa ngalan sa anak sa man, sa mas kaparian, lain-laing pundok ang pangutana. Nasubay ba ang dalan? Dalan ba nga iya sa man? Ang balay alampuanan isama nila merkado ug gibaligya ang kulong sa man. Huwag mga hulagway isuroy ilang gibaligya. Pag inyong masabtan sabot saktong panahon sa paghukom, ang dalan ug inyong masayran nga kamo dili mao ang dalan nga inyong nasubay. Sa mga mensahe sa man, daghang magtawag sa ngalan sa Diyos Aman sa langit, dili tanan nga makasaka sa gingharian sa man. Daghang nag-angkon og kamatuoran, pero wala sila masayod ug unsa ang dalan nga ilang gitumban. Manginaot kamong tanan nga nasa lugar sa man, kamong magmata ug maglig-on, mabot na ang dalan nga manaog na ang agalon sa mga tawhanon nga hakog. Maabot na ang mga ginsakpan sa ikugag sungayan. Manginaot kamong tanan nga makasabot ug unsa ang dalan sa dautan. Walay dalan sa dautan nga lisod. Anaa kamo kanunay sa haruhay ug imong masabtan ang mga tawhanon kung makita kanila nga ilang isig katawhanon anaay daghang bahandi, sila magpakita usab nga sila na daghang bahandi. Ang mga tawhanon nga hakog ug bahandi ug imong makita ang balay kanila, kuralon og bato, tuyukan
ug dili makita sa mga tawhanon nga ordinaryo. Gumikan sa taas nga salabutan nga dili iyas amahan. Makita kaninyo ang mga kabus naglantaw lamang, apan ang mga adunahan nga taas og pader dili makakaon sa grasya sa mga adunahan. Kung makakaon ang usa ka kabus, mumho lamang. Apan mangmensahe pa ang mga adunahan, laway. Sa ilang pananahon, kabus ka lang, salapok ka lang. Kung inyong masabtan, mabot ang saktong panahon, kamong mga adunahan, kamong mag-antos sa nagdaliab nga kalayo. Ug anhan niyo matagamtam sa panahon kamo maabot na sa lugar sa ikugag sungayan. Mahinaot kamong tanan nga makasabot, daghang nangandoy nga sila sa kalibutan sa tawhanon ilado, sa pagkaadunahan ilado, sa daghang bahandi. Ang lawas naputos sa dayan-dayan sama ni anak nga hayag sidlak usa ka manglilingla sa matas tawhanon. Manginaot kamong tanan nga nagdaag pulong, inyong masabtan ang nahisulat sa balaang libro. Itisok sa inyong salabutan ang balaang libro usa ka sagrado. Hatagan ninyo kinabuhi. Hatagan ninyo kinabuhi ang mga mensahe nga inyong madungog o mabati sa inyong salabutan, sa inyong dalunggan, at inyong masabtan ang lugar nga inyong gitumban. Dili ordinaryo. Ang lugar nga inyong gitumban kanaugan sa man o kanaugan siyang anak o sa mga arkanghel nga gipakanaog sa man o pagtabang sa mga tawhanon. Manginaot kamong tanan nga makatag ninyo ug masabtan na ninyo mga tawhanon, ayaw hakpa ang dili makot, ayaw kabuta ang dili mabot. Sa panahon nga kamo mangandoy o magkabot ug unsa gitas-on sa inyong paglupad, mausab ang inyong gikuskon sa pagtupa.